DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP alas 5:12 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita mga kasama, libreng sakay alang sa vulnerable sector sa probinsya sa Sugbo, gilusad sa Kapitolyo sa mga terminal nining Semana Santa. Siyam ka mga driver sa nauna na nagpositibo sa gihimong kinalit nga drug test sa North ug South Bus Terminal. Kagahapon, nakabahin sa Oplan, halabas sa Philippine Drug Enforcement Agency 7, nagpositibo gihapon sa confirmatory test nga gilusad sa PDEA. Transport sector sa lungsod sa Cordova, nakadawat og rice aid gikan sa ilang LGU. Malacañang nipagawas karon og Memorandum Circular number 116 nga nagdeklarar og half day ug tama lang sa alas 12 sa udto ugma ang working hours sa mga buhatan sa gobyerno ubos sa executive branch karong Miyerkules Santo. Mga kata mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita news updates. Adlong Martes Santo na, mga kasama, Marso 31, katapos ang adlaw sa buwan sa Marso. Kumusta inyong kahaponon karon? Medyo ni Kibra ganun sa mga sakinan karon. Ning kahaponon ning adlaw nga Martes, mga kasama, samtang ana kita sa pagbalaan sa Semana Santa. Naminaw sa mga Radio 612 mayong hapon o ingon man sa mga nagmaneho pa sa ilang tagatagsa ka mga sakyanan ang pangkanunay sa biyahe o sa ato mga overseas Filipino workers OFWs na nagpaminaw karon sa DYHP. Maayong hapon, maayong adlaw kaninyong tanan. O karon sa detalye na sa ato mga balita, gipagawas karon sa Malacañang karong hapon ang Memorandum Circular number 116 nga nagdeklarar og half day o taman lang sa alas 12 sa udto ang working hours sa buhatan sa gobyerno o ubos sa executive branch sa Miyerkules Santo. Subay niini katugutan usab ang mga empleyado nga mag-work from home gikan sa alas 8 sa buntag ngadto na sa alas 12 sa udto. Bisan pa man niini, padayon gihapon ang operasyon sa mga ahensya na mohatod og health services, disaster preparedness o gaban pa importanteng serbisyo sa katawhang Pilipino. Ato oras sa 5:15 sa kahaponon, libreng sakay alang sa vulnerable sector sa probinsya sa Sugbo, gilusad sa Kapitolyo sa mga terminal nining Semana Santa. Kasama mo sa Balita Radio Man, RV Veloso. DYHP RMN Report. Gilusad sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo ang libreng sakay alang sa mga pasahero sa lalawigan alang sa Semana Santa. Kini mo gipebaw sa kagamahanan subay sa gilauman nga pagdagsa sa mga pasahero karong adlaw, isip uwing adlaw sa trabaho. Paagi kini aron nga masiguro nga maluag-luagan ang major transport terminals samtang mahimong libre ang masakyan sa mga vulnerable sectors sama sa senior citizens, persons with disabilities, buntis ug pamilya nga mobiyahe nga dunay mga masuso o batang gagmay nga dala. Si Ahmed Quizon, ang administrator sa terminal sa probinsya sa Sugbo, nagkanayon nga ang maong programa kabahin kini sa mas lapad nga paagi sa Kapitolyo paghatag og inclusive public services atol sa peak season. Subay ni ini giawhag ni Quizon ang mga pasahero lakip na ang mga drivers nga magbinantayon og magmatngon sa pagbiyahe pagsiguro nga luwas nga makapauli ang tanan nga paingon sa tagsa-tagsa ni ini kalungsod og syudad. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso DYHP, Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa
sa oxidative stress o mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag-Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:17 sa kahapon, duha ka labor group sa Oriental Port and Allied Services Corporation kun Opaskor sa syudad sa Sugbo formal na nga nahimong independent union. Kasama mo sa balita Radyo Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Formal ng lahibong independent union ang duha ka labor group sa Oriental Port and Allied Services Corporation kuno Opaskor sa siyudad Sugbo. Kinuman ni biya gikan sa LTO-CP nitong buwan sa Oktubre sa maging tuig. Ang Opaskor Workers Union kuno UO nga unang narehistro sa Department of Labor and Employment kuno Dole 7 nitong buwan sa Enero. May grupo sa mga rank and file sa nasgutang korporasyon. Samtang sa higher ranks niini, mao ang Opaskor Supervisory, Technical and Responsible Alliance Union kun Ostra Union nga bag-o lang narehistro sa Dole 7. Ang presidente sa Ostra Union nga si Vivencio Ibanez Jr. malipayong nipaybaw sa maong kalambuan. To all people in Cebu City and the Philippines, we are happy that we are now independent because all of those benefits are directly muadto na sa among funding. So in fact, dako na among kwartay nagpahuwam na ganin ni karon. Si Vivencio Ibanez Jr. samtang susamang kalipay usabang iparayag sa presidente sa UO nga si Michelle May de la Torre. We are very happy and proud na independent union na jud mi, and this milestone can reflects the unity jud og trust pod sa among mga member. Si Michelle May de la Torre sa iyang bahin ang Executive Vice President o General Manager sa Opaskor nga si Attorney Flory May Velasco manasigong na suporta sa duha ka bag-ong independent union. We just want to show our appreciation to the two unions, Ostra and OWO, for your initiative in coming up with concrete programs to help your members. We are thankful for that, and we are here to support your programs as long as it's beneficial to the members, and we look forward to our future collaboration together with this new organization. Si Attorney Flory May Velasco ang duha ka labor group sa Opaskor ipasalig paghatag sa tanang benepisyo ngadto sa ilang mga miyembro nga gingong wa mahatag niini kaniadto sa LTO-CP. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong radyo man Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:20 sa kahaponon, kini nga portion dalit ka nato sa DTX sa 500. Ikaw rin kambin bag mga sakit karong panahona, mag DTX sa 500 na matag adlaw. Dira ka rin siya ng tinig ka sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo buho, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX sa 500 matag adlaw, magkataba, magkapalindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o uban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras alas 5:21, siyam ka mga driver nga una na nagpositibo sa gihimo kinalit nga drug test. Mga driver sa North ug South Bus Terminal kagahapon kabahin sa Uplan Harabas sa PDEA nagpositibo gihapon sa confirmatory test. Kasama mo sa balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Nagpositibo sa confirmatory test sa PDEA 7 ang siyam ka mga driver nga gipaubos sa kinalit ka drug test sa North Bus Terminal o South Bus Terminal kagahapon. Bato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7 nga ang maong mga driver nga nagpositibo sa paggamit og shabu ila kining iendorso ngadto sa local government unit alang sa imoon nga assessment samtang ang lisensya niini giduso na sa LTO-7 alang sa pagproseso sa revocation. Una nang mipahibaw sa LTO-7 Director Windel Dinglasan nga dili sila mohatag og second chance sa mga drivers nga masuta nga kiniti gamitan gyud og shabu. Sa data nga gipahibaw sa PDEA 7 upat ka taxi driver ug 5 ka mga bus drivers ang nasuta nga migamit sa illegal nga drugas kamo ang shabu atol sa gihimong kinalit nga drug test sa North Bus ug South Bus Terminal. Sa PDEA 7 Director Joel Plaza mibutyag nga mahimong mapaubos sa drug rehabilitation ng mga driver humanon niya sa assessment sa LGU din sila nagpuyo. Iyang gipasabot nga kung sa dakbayan sa Sugbo dunay programa ang kagamanan sa syudad nga mahimong nga mapaubos sa rehab ang tigamitan sa shabu. Dunay facility drug rehabilitation ug community base nga magkatabang nga mabalik sa normal ang usa ka driver nga drug user. Rehabilitation will come after the assessment. Kay na magoy kuan ay
facility-based nga rehabilitation, napo'y community-based lang. Or general intervention, napo na siya. Si PDEA-7 Director Joel Plaza, aron masiguro nga wala nagyo mo gamit og sabo nga mga driver sa publikong sakyanan, gitinguhan ni Plaza nga himuon kining regular na ang Oplan Harabas. Dili lang magpaabot nga doon mga dagkong karihukan sa masa Pasko, kalagkalag o Semana Santa. Kinahanglan nga sigihon na nila ang drug test matag karon ug unya. Kasama mo sa PDEA-7 inyo Radyoman Arlo sa HP Tatak Aramen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:23 sa kahapon ng transport sector sa lungsod sa Cordova, nakadawat og rice aid gikan sa ilang LGU. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Gibarabaran ko 4,000 ka mga sakop sa public transportation sector ug uban pa nga mga miyembro sa katilingban sa lungsod sa Cordova magkabenepisyo sa tag 5 ka kilo nga bugas nga gyapon na pud sa lokal nga kagamhanan sa lungsod alang sa maong sektor. Lakip sa nakadawat ato sa distribution nga nagsugod kagalinang buntag sa Cordova Rural Port mo ang mga driver sa mga motorcad, tricycle, public utility jeepney, uban pa nga mga PUV, multicab, apilang e-trike, e-bike ug ang mga tricycle drivers. Si Cordova Mayor Cesar D. Duisuan ibuti nga gihimo nila ang mga inisyatiba para makatabang sa mga drivers nga napektuhan karon sa grabing pagtaas sa presyo sa lana ingon man ang uban pa nga mga panaliton. Lakip sa nakadawat sa susabang nga hinabang mao ang mga delivery riders o mga drivers. Una niini ang LGU mihatag usab og tabang ato sa mga mananagat sa lungsod tungod kay usa kini sa panginabuhi sa mga residente sa maong LGU. Lain-lain nga mga sektor ang target sa LGU nga matagaan sa susabang nga tabang nga labing vulnerable nga sektor sa lungsod ug apektados pagtaas karon sa presyo sa mga panaliton. Kasama mo sa balita gini Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:24 sa kahaponon. Libreng sakay program gilusad usab sa Tagbilaran City sa probinsya sa Bohol. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugol. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gilusad sa lokal nga kagamhanan sa Tagbilaran City, probinsya sa Bohol, ang libreng sakay program isip pagtubag sa epekto sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Ubos sa maong programa adunay libreng sakay sa mga city bus sa lain-laing ruta alang sa mga pasahero sa naasong syudad, sugod sa Lunes hangtod Sabado matag alas 6 hangtod sa alas 9 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabi. Mato di Tagbilaran City Mayor Jane Yap gikatakdang palapdan ang mga programa sa sunod buwan, pinaagi usab sa pagpakigalayon sa mga jeepney ug multicab driver, inabagan sa subsidy program ug giinsister sa mayor nga kauban sa libreng sakay ang mga driver sa syudad, mga dapat adunay pagtinabangay ning panahon sa krisis. Kasama mo sa lalawigan sa Bohol, ako yung Radyoman Raymond Arostila Pugoy, DYHP Tatak Aramen. Kadtunga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab ug maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, dool sa Cibudok ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 dool sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors, 100% gimo sa Life Extension sa USA. Mga cancer patients, mga kasama, girekomendar ang pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Bisan gali ka to nagkanto sa respiratory problem, nagkasnatig mga arthritis din ha. Life Extension Vitamin D3 labi na alang sa pagbaton og libre or
ligon nga immune system mga kasama. Life Extension Vitamin D3 nagtanyag sab, nag-offer sab libreng medical check-up sa mga clinics ni Ini Osmeña Boulevard, Cebu City, Cebu Doc Health and Science Building o gingon man sa Konsolasyon Barangay Kansaga ADM Building. Mag-contact sa mga numero 416-1655 or 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sila 5:27 sa kahaponon samtang sa dugang pangbalita, gipahigayon karong adlaw ang MOA signing sa One Window Bayanihan Assistance Package kon OWBAP alang sa mga OFW sa Rehiyon 7. Usa ka programa sa Department of Migrant Workers kon DMW kauban sa mga partner government agencies o stakeholders sa Rehiyon 7. Gipahigayon ang MOA signing sa Provincial Capitol o Tambungan ni DMWD Undersecretary o DMW Undersecretary Attorney Bernard Olalia, DMW Regional Director Juadin Lucero, Assistant Regional Director Rex Tadena, Cebu Governor Pamela Baricuatro, o ingon man Bohol Governor Aristotol Enrico Aumentado o Siquijor Governor Jake Villa. Kawan ng mga mayor sa highly urbanized city, Mayor Cynthia Cindy King Chan. Ang One Window Bayanihan Assistance Program usa ka bagong lakang sa Department of Migrant Workers aron mapaspas o mapaduol ang serbisyo alang sa mga OFWs ilabi nga apektado sa sitwasyon sa Middle East o magpanalipod sa mga OFWs batok sa human trafficking o illegal recruitment. Pinaagi sa gilusad nga One Bayanihan Assistance Package, mahatag ang centralized one-stop shop na paghimo og usa ka digital and physical portal diin ang tanang concerns sa mga OFW gikan sa mga dokumento hangtod sa tabang mausara og dawat, dili na magbalik-balik pa sa lain-laing opisina, di na magbalik-balik og interview. Adunay streamlined crisis response aron mas mapaspas pa ang pagtubag sa gobyerno sa mga krisis ug mas napadali ang koordinasyon tali sa mga local government units, pinagi sa mga PESO managers ug sa mga nasudong ahensya sama sa DMW ug OWA. Adunay repatriation support din giandam kini aron sigurado nga adunay dali nga maduulan ang mga OFW nga gustong mopauli tungod sa tensyon karon sa Middle East. Lakip sa katuyuan sa One Window Bayanihan Assistant Package mao ang pag-atiman sa mga OFW sa ilang pag-abot sa airport pa lang or airport reception og profiling, integration og financial aid alang sa mga OFWs nga naapektuhan ang ilang panginabuhian o trabaho dito sa gawas sa nasod. Kitabungan usab ang mga signing kaganina nila ni DSWD 7 Regional Director Charlene Marie Lucero, TESDA 7 Regional Director Gamaliel Vincent Jr. og OWA OIC Regional Director Reynaldo Hakalan, DOH Regional Director Dr. Joshua Brillantes og DOLI 7 Regional Director Roy Buenafe, Mandaue Peso Manager Moselina Soliva og Attorney Virginia Santiago sa Law Center Incorporated. At oras sa 5:30 sa kahaponon. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ning oras karon sa kahaponon mga kasama, dining Martes Santo, si Cebu City Mayor Nestor Archival nihimo karon og inspeksyon, ocular inspection sa mga terminal. Unsa na kaandam ang mga terminal? Labi na gyud sa pagdagsa na sa ato mga sumasakay, ato mga kaigsuunan, nga pauli sa tagatagsa ka mga probinsya. Alang sa pagbalaan sa Semana Santa, labi na kay ugma gideclare ng half day ang mga government offices. Atong i-check, Radyoman Remart Pugoy sa pagpahigayon karon og ocular inspection ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga terminal. Radyoman Remart, mayong hapon, kumusta unsay latest? DYHP, Tatak, RMN, Report. Yes, mayong hapon ko sa Radyoman Aida, pasado alas 5 karong hapon ning adlaw Martes kasama Aida nihimo og inspeksyon o pagsusi si Cebu City Mayor Nestor Archival dinhi giuna kasama ang Radyoman Aida sa CBRT. Dinigyod unang ni naog o unang susi ni Mayor Archival kasama Aida ang sitwasyon dinhi sa CBRT o na matigdan ni Mayor Archival kasama Aida nga usa sa mga
problema sa CBRT kining nagtatag nga mga basura ka sa mga AIDA, labi na kining mga plastic mao ning namahayag ni si Mayor Nestor Archival nga as soon as possible butngan ka sa mga AIDA o mga basurahan o mga trash cans din sa CBRT. Og lain po nga na matigdanan ni Mayor Archival ka sa mga AIDA kini nga matud pa punan ang mga lingkuranan labi na alang sa mga senior citizens, PWDs kasamang AIDA dinhi sa CBRT. Samtangan tanong nagsunod kasamang AIDA human misusi si Mayor Archival sa CBRT padong mi karon kasamang AIDA sa Cebu South Bus Terminal. So nag-convoy gud ka sa sakyanan sa Cebu City Government ning mga orasa kasamang AIDA. So far maotoy na susi ni Mayor Archival sa CBRT kining pagbutang matud pa sa Abril o sa unang semana sa Abril kasama AIDA after sa Holy Week paningkamutan sa Cebu City Government nga mabutangan na o dugang mga personnel nga mo facilitate sa mga pasahero nga mag-atang og mga PUJ kasama mga AIDA o para mas muhipno pa no kining ato ang mga kaigsuonan nga manakay sa PUJ kasama AIDA unya butngan og mga kining dugang mga basurahan kay nagkatag man sa mga AIDA sa pagsusi ni Mayor Archival kaganina nagkatag ang mga plastic nga mga basura sa mga AIDA o pabutangan pod niya sa mga AIDA as soon as possible kining mga dugang lingkuranan alang sa mga pasahero nga magpaabot ilabi na kining mga senior citizens o mga PWDs sa mga AIDA. Kumusta pod ni Mayor Archival ang mga pasahero dito sa mga AIDA kay ning mga orasa ubay-ubay gyud pod dunay mga estudyante, dunay mga uban pang computers ka sa mga AIDA huwat good pod og mga sakyan nila nga jeep pero si Mayor Archival mahayag nga mas hipno na nga nagamitan ning hipno na ang mga pasahero og nalikaya na ang pag-traffic sa mga AIDA kay sa una sa wala pa ang CBRT matod pa ni Mayor Archival maghuwat ra ang mga pasahero dinhi sa mga kilid sa kalsada mao'y maka-cause og traffic pero mas na-organize na matud pa mas nahipon na ang kining paabot sa mga pasahero dinhi sa CBRT. So karon ning mga orasa ka sa mga AIDA padung nata sa Cebu South Bus Terminal kay susihon pod ni Mayor Archival. So kani iyang gisakyan mao ni siyang modern jeep ni siya kasama nga Remart. Ang gisakyan ni Mayor Archival kasama AIDA sa Cebu City Government ni forma kasama AIDA mura ning modern jeep ni gyud ni siya kasama AIDA. So dito ni nato ni adto tag City Hall kay adto lagi mag-assembly no kasama AIDA pa na gipaybaw ta sa PIO sa Cebu City Government nga si Mayor Archival naa di ay sa Kapitolyo. Nibalik mi ni kasamang Joseph Quijano sa Kapitolyo og gisundan na si Mayor Nestor Archival o mao nang nakaabot gyud ta sa pag-inspeksyon ni Mayor Archival kasamang AIDA una sa CBRT. So karon kasamang AIDA hapit mi niabot sa Cebu South Bus Terminal. Kumusta man diha nga to ang traffic flow? Minus na ba ang mga sakyanan nga nagbiyahe karon? Daghan ba mga pasahero nga nagatang? Yes, kasama AIDA ato gyud na observe gyud namo ni kasama nga JQ nga kini hapit na o Holy Week na kasamang AIDA medyo wala na gyud traffic ning mga orasa kasamang AIDA labi na gyud nga pipila sa tumakasama makaigsuuna nanguli na sa ilang tagsa ka mga probinsya o lungsod kasamang AIDA mao ning medyo luag-luag na gyud kasamang AIDA ang ato ang karsada dinhi sa Cebu City area ning adlaw Martes kasamang AIDA. Okay, so gikan sa after diha sa Cebu Bus Rapid transport dahil maadto mo sa South Bus Terminal aron makita po dito no ang sitwasyon karon sa mga pasahero o baka sa usa ka adap mga facility sa pagdawat sa mga pagdagsang na unya sa mga pasahero. Yes, kasama AIDA. So muhatag tagdugang update ka sa mga AIDA kung unsay masusi ni Mayor Nestor Archival dinhi sa Cebu South Bus Terminal ning mga orasa. So balikan nimo diha ka sa mga AIDA. Radyo mo nationwide. Ika salamat Radyoman Remart Pugoy kaban si Radyoman Joseph Quijano rining pag-inspeksyon karon paglibot karon ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga public transport facilities labi na kay gilauman nga mudagsang ang mga pasahero labi na og mga adlaw kay sa government nga offices nag half day ako ban nga buot makasayo-sayo sa pagpamauli aron dili kayo magsamok na magdungag dagsa sa mga
pampublikong terminal, mo sayo-sayo na po og mga adlaw. Lakip na sa katong siguro naka-file og mga leave na daan. No, aron masayo-sayo, magdaginot og oras, magkadaginot og panahon, matas-taas po ng ilahang bakasyon labi na gyud ang pagtimaan sa Semana Santa karong tuiga, mga kasama. Ayaw mo kalimot ha sa pagsunod sa ato mga Lenten Holy Week programs diri sa DYHP, mga kasama, sa ato mga Lenten dramas nga magsugod karong adlaw Huwebes kuno Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi, mga pinahaom nga drama, mga kasama, aron kita makapamalandong dining pagbalaan sa Semana Santa. Samtang sa Biyernes Santo alas 8 sa buntag ato mga drama hangtod sa alas 12 sa udto pagkasugdan sa 7 Palabras on Air. Diri gihapon sa DYHP alauna ngadto sa alas 3 sa kahaponon. At oras alas 5:37 na sa kahaponon. Good noon kasi mga Aida, good afternoon. Gikan ni Dex Heruela, maayong hapon. Salamat sa iyong pagpaminaw. Maricel Damos Nerbuada, maayong hapon kasi mga Aida, taga Purok, Cantila, Poblacion Occidental. Konsolasyon. Maayong hapon sa taga Konsolasyon, di sa Pulpugan Konsolasyon, Pitugo Konsolasyon, labi na diha sa Nangka Konsolasyon nga naglanog-lanog ang DYHP. Salamat kayo sa kanunay nga pagpaminaw. Roslyn Soson Canyo, maayong hapon DYHP. Yes, maayong hapon sab. Labi na diha sa Ipel Carmen Cebu, Purok Talisay, Linuen Olanobe. Greet ko sa akong anak nag-birthday karon si Kisel Estrera o kang Andy Jonah nga nag-graduate usab karon sa grade 12, Jonah Ibonalo. Congratulations sa mga nag-graduate karong adlaw. O ingon man sa mga nakaangkon o mga pasidungog gumikan sa Recognition Day karong adlaw sa rekadaiya nga mga tunghaan. Sir Dan Ryan Campos, maayong Martes Santo diya sa Barangay Sudlon 2. Dan Ryan Campos and family, maayong hapon ninyo din ha. O mga lupon, taga-pamayapa diya sa Barangay Sudlon 2 diya sa Cebu City. Maayong adlaw ninyo. Happy birthday sa mga nag-birthday o happy birthday ngadto ni Ma'am Conchita Shua nga naga-birthday karong adlaw. Diya sa Subang Dako, Mandawi. Singson Village, Subang Dako, Mandawi. More greetings ngadto ni Mrs. Conchita Chua, Conchita Orbiso Chua diya sa Singson Village, Mandawi. Greetings ka sa Chua family. Labi na sayang mga igsuon, Chua Beb, o Tony Chua, Perlita Chua Johnson, o gikan sa Orbiso family. Happy birthday mga Conchita Chua diya sa Singson Village, Mandawi. Atong oras alas 5:40 na sa kahaponon. Duga pa mga balita, mga kasama sa to pagbalik human sa mga pahinumdom.